Unsa expectation niya sa December Avenue niya? Murag kay lagong kunya. Kahit sandali. Magsagid dito niya. O musagit jud koy. So maglangi din mo niya. Maglangi din mo. Manumbak og kabe. Hold up. Wait a minute. Bakog. Kahit sa Wala, manumbaw kapit at dili basta-basta. Maglangi ka niya dili. Dili, kay geng-geng man ba? Dili, kay geng-geng man ba? Ayun ko, tsaka JD Minimix. Manimaw kay. Tao, di ba? Gilo! Yo, what's up guys? It's your boy Ryan Fernandez Vlog. Napunta direct karon sa bago nga vlog, no? So natakaroon direct sa plaza guys tungod sa Kalilangan Festival. And karon guys is mag-interview ta karon sa mga batanon din na, batanon or mga person din na, mga interview ta. Random interview rin guys. Tapos wala may kabalot, sige na pa na but go na ta na. Let's go! First of all, si pangalan ma'am? Trixie Jane. Trixie Jane. Pugis ng iyong katawan, paano ka aayawan? Trixie Jane. So, i-add lang niya sa Facebook. So, sa status na to ma'am? Single. Single. Dua-dua man lagi. Single. So single. Question na mo ma'am is, unsay expectation ni mo niya sa December Avenue? Manimaw kay. Kahit sandali. Di ba daw, unsay expectation ni mo niya? Magunta man ko niya sa December Avenue. Uli. Namuli nga naman. Paitan ko sa ano na ko. Ang parents. Parents, dili di ka maglangi ma'am, di ka maglangi. Kay dili ko broken. Kana man. Bare, sa pangalan mo bare? That's bad. Gerson Gutierrez, Leonard Damon. Sa mga status. Wala. Mingaw kayo. Mingawa eh. So ato mga tanay ba is, unsay expectation niya sa December Avenue niya? Murag kay lagong kunya. Kahit sandali. Magsagid juga niya. O musagit jud koy. Naman ka ba rin? Managit yapon ni. Ikaw. Maoy ay, magmaoy. Maoy na sila no. Wala rin may mga kauban ni karong mga chika babes na ba rin? Wala jud bad. Kay gibiyaan jud ni. Guy, dyan lang. Sakto nyo kayo na yung burak ang December Avenue ba? Pwede na ako niya para mahilak. Ready na jud. Kanay ko ba rin? Ready na. Ikaw? Ready na lang. So ready na kayo sila guys no? Abang-abang na lang sa makita niyo niya sa December Avenue. Gaksa na sila comfort. So first of all is, what is your name? Lan. Maxine. Irie. Turkey. My name is Carla. Janine. Yun yung sa status. Wala. Wala, single? Oo. Single. Tricycle. Gago! Tricycle. Oo, single. Single lang din. Taken. So taken. So isa lang ang taken sila no. So ang lima ang single. So first of all, unsay mga expectation niya about sa December Avenue niya? Ang hilak jud kog maayo. Maglangi juga. Oo. Ikaw. Hilakan ako siyag maayo. Hala. Manumbak og kabit. Hala. What if suntukin ko utak mo? Manong bago kapit at dili basta-basta. Nagagkeke. What the fuck? Kana nagkeke. Kana. Hilakan ang mga extra. Oy, ex so dagan jud kag mga ex to may. Isa lang, oy. Isa lang. Isa lang. Ikaw ma'am. Wala ko kaila. Wala. Maki-vibe lang sa niya guys. Makikita niyo niya. I-add niyo sila ko sa mga Facebook nila. Pangalan? Ay, Vince po. Vince. Mark Jeffrey po. Frankie. Joshua po. Vince po. Vince. Untang status. Ay, ano ba? Wala pa yung label. Wala pa yung ba single. Kaya po. Single. Wala pa sa label. So wala pa yung label no. So makita mo rin niya. Ay mo kaula rin mga Facebook kayo. Gwapo ka rin sila. Ato mga tanay is unsa mga expectation niya about sa December Avenue niya? Manghilak, guro yan. Manghilak. Nagan, yung mahilak ng mga single ron. Ano? Matouch. Relapse malala. Mapaos yun niya. Paos ka na. Unsa magbaoy mo niya. Maghilak ko do. Dili. Ay, maya. Ay, no. Depende sa kanta. Depende na sa kanta. Pangalan ma'am? Geraldine. Christine. Unsang status na to karon?
murag labo kay tuwan guys, kayo mga gwapa kayo. Unsa expectation niya about sa December Avenue niya? Sa nga dagan magmaong. Same food. Same lang. Okay. So maglangi din mo niya. Ay, dude. Maglangi din no. So wala na yung mga like gabangoy ma'am. Naman. Pero Ayaw lang sa. dili lang sa dili pa ready ang commitment. Dili pa ready. Sa ato pangalan. Kiyata. My name is Jamaica. Alexa. Mika. Sophia. Mura unom. Oh, Lima na. Status. What? Single, taken. What? Ano yun? Ah, okay. Bye, ikaw. Single! Single! Nato ko tanong kay taken to sa unsa mga expectation niya about sa December Avenue niya. Dagan mong hilak. Isa mo sa mga hilak ko niya. Oh! Ayan, John! Iburak yun ninyo ang kalagot o siya ka. Ako ang niya! Wala rin mga baby boys diya. Wala may sabay! Bawal. Dili lang sa! Dili sa para di makulatahan. Dili niya, dili magpasakop. Ano naman sa ako? Tala, man. Unsa pangalan? Rayfaya. Ira. Inya. Unsa ang mga status, single or taken? Single. Single, uy. Sumisigaw. Galit ka? Taken. Taken. So isa lang ang taken sila guys. Unsa mga expectation niya about sa December Avenue niya? Tadsong niya. Tagdong, ikaw. Wala eh. What if suntukin ko utak mo? O, tao lang. Wala po. Wala. So dili mo maglangi niya. Ay, maglangi. Di ayaw may langoy. Burak gitaran kalagot. Wala. Sakit-sakit. Hila na. Hila. Ikaw ma'am, ikaw kitikin man ka. Sa ibuhatan mo niya. Wala yung magdito sa Late. Yeah, boy. Di basta-basta na eh. So wala rin mga baby boys dahil. Ay, Gili ako ba? Ay, ni Agi ya, pero wala. Torpe kung baga. Ano lang. Pangalan sa? Ako din si Miko Benban. Ikaw. Gio. Ikaw. Mark. Single or taken? Single. Mga nagdua-dua, malagig single lagi. Ay, basta single ako. Single. Depende. Okay. Depende sabot. Ikaw. Murag labo lagi na. So, ato mga taray. Kung sa mga expectation niya about niya sa December Avenue? Naran, dagan mga hilak. Ikaw. Dagan lagi ako ng hilak ko. Depende. Gawa ka mo, dili na maglangi. Ay, dili kay single man ta. Single. Murag labo lagi nila mo, murag dua lagi ka mag-single lagi. Ano man karing situationship ba? Murag labo pa. Naba. Ikaw. Dili ka maglangi daw niya. Dili. Murag pinapilit lagi to, wag gagaw. Maglangi ka na dili kay geng man ta. Tsaka JD, minimix ko ikaw bro kasi lazy, dinidisco. Pangalan? Zain Abdal and Dale, Ribuan kayo. sige gagaw. Nice. Ha? Nice. Ayun, simple lang yung pangalan niya. Single or taken? Siyempre, taken. Baka naman, di basta-basta. Sure juga na. Ha? Sure juga na. Sure tayo. Kana. Ikaw, single taken. Single? Ikaw. Single. Single. So, isa lang taken sila, no? Unsa ang mga expectation ninyo unya sa December Avenue? Siguro, crowded space siguro nito. Kasi awod especially. Ikaw, sa mga expectation ninyo para unya sa December Avenue? Mga taglingaw. Di, magkita ka, chika babes. Chicks. Gago! Bulan eh. Bulan. Ayaw po, kayo wala na ta. What's up guys? So, muna sa totong interview no? Gipao siguro guys, katong kayo bilao. Ay, suspe po. So, nawa sa totong interview. Dili sa Kalilangan Festival and sa mga expectation nila no, dagan nyo na ba ng hilak to, maglangi gila, burak to tanan mga ano, pasaylo ako tingog kay gurot-urot na ginila ganina. So karang wala gisugtan niya, hala, suya mo niya oy.